Maayong gabi. So ari na sadta sa ato ang verse for tonight. Arita sa Salmo Kapitulo 37 versikulo 4. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong ipangandoy. Sa English, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So kani tag sa tao unsay makalipay o unsay ato ang kanang pamaagi nga malipay ta diha sa presensya sa Ginoo, or ang Ginoo sa malipay sa atong pagkabuhaton niya. So sa ako true singing. So through singing ma-express na ko ang kalipay ka prayer through singing. So mag-worship ko sa Ginoo. Dili kayo ko himasa og Bible pero mabasa ko, pero dili jud pareha nga focus kay ko sa Bible tungod kay magsakit kanang magsakit akong mata or inana. So ang depende sa ato kung unsay kanang kuan sa ato ang kasing-kasing nga makapahimuot ta sa Ginoo nga malipay ta pinaagi sa ato ang ma-feel nato ang presensya sa Ginoo. So ako ma-feel ginako gawa sa pag-ampo nga magwan-unuan ta sa Ginoo, nga ma-feel ginato unsay ato ang mga problema nga ato i-surrender sa Ginoo, ato isulti sa Ginoo. Ang pinaka ma-feel jud ako ang presensya sa Ginoo through singing. So kung bugat sa akong pamati, kung bugat kung kanang daghan kay kung kanang mga question sa kinabuhi, of course ambot on saan pag-explain, pero mugaan jud ang ako ang pamati kung magkanta ko bisag pila pa na ka oras akong magsige ko kanta, ma-feel mo hila ko sa pagkanta nako. Diha ko maka-feel nga ma-feel ginako ang presensya sa Ginoo. Nagpangistorya ang pulong sa Ginoo through singing, through sa mga music nga wala magpili sa kag mga music nga imong kantahon, declaration nga imong kantahon nga kuan sad sa imuhang sitwasyon sa imong kinabuhi. Ang mga kanta nga declaration nga makapahimaya pud sa Ginoo. So mao ra mo gini ato ang point nga ang Ginoo mahimaya sa atong kinabuhi, kay gibuhat sa Ginoo para mag-worship niya, para sa iyahang nga malipay siya sa ato ang kinabuhi. So mao na ang kuano nga pangitao nato ang kalipay diha sa Ginoo. Tinuod jud na lahi ang kalipay kung naa ta sa presensya sa Ginoo. Lahi jud kaayo, nindot kay sa feeling, iguman nimo kanta, iguman nimo prayer niya, makita nimo kung unsa gipamuhat sa Ginoo. Dili diha dayon na ay saktong oras, pero nindot jud kayo sa feeling nga hinay-hinay nga ang imuhang kuptan nimo ang mga pulong o mga promises nga niya dinhi sa Bible. Buhi og tinuod yun. Muna ako nga kanang magpili og kanta nga kanang ma-feel jud ako ang presensya sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo nga nindot jud kaayo. So ako mangita gyud ko kanang ug daghan na sad kaayo ang mga gihatag sa Ginoo nga akong gipangandoy nako nga kanang sa una kanang grabe man jud nakakuan si akong anak mo surrender lang gyud siya sa Ginoo, hinay-hinay iya yung gihatag
gihatag gid sa Ginoo nako nga makita nako dili man fully nga nagkinabuhi nga kanang ah, committed gid siya sa Ginoo, pero naa ang Ginoo nagpangayo gid siya kinabuhi sa mga anak nako nga sila nagkinabuhi nga guided sa Holy Spirit. Walay perfect na tao, kitang tanan makasasala, pero makita gid nimo kung unsa ang kinabuhi sa tao kung guided sa Holy Spirit, kung naa ang Ginoo kanunay. Makita gid makita sa mga blessings o sa mga ilahang kinabuhi nga maghayag sila diha sa presensya sa Ginoo. So salamat ko sa pulong sa Ginoo. Mao na siya sa Psalm 37 verse 4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So manana pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. So to God be the glory. Mayong gabi sa tanan. God bless us all.